ang kadaugan sa gugma sa Dios. Og nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, tan-awa ang tabernakulo sa Dios anaa uban sa mga tawo, ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimong iyang katawan. Ang Dios mismo magauban kanila ug mahimong ilang Dios, ug babakiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Wala na'y kamatayon, ni kasubok, ni pag-ilag, wala na'y kasakit, kaya ang unang mga butang nangagina. Ang dako nga kontrobersya ang pagsukol ni Satanas batok sa kagamhanan sa Dios, paspas nga nagainapos. Wala kita gipasagdan sa kangit-ngitkon sa unsang paagi matapos ang panagbanggi ang Dios midaog Satanas napildi. Bisan ang mga detalye sa katapusang mga gubatin o gihubit diha sa Biblia. Panahon sa kasakit o kalingkawasan, panahon sa kalisan o kalibay, panahon sa kamingaw o paghukom, panahon sa kinabuhi o kamatayon, panahon sa paghigugma o paghigugma. Ala ot kay kanang adlaw dako sa pagkaagi nga walay sama niini, kini mao ang panahon sa kasakmo ni Jacob, apan siya maluwas gikan niini. Kita nagkinabuhi na sa panahon sa katapusan, ang paspas nga katumanan nga mga timailan sa mga panahon nagpayag ang pag-anhi ni Kristo aduol na ang mga adlaw nga atong gipoy an solemne ug importante. Unsa ka kini nga mga paghitabo, ang pagsulay natapos ug ang matag kaso naugman, ang portahan sa grasya nagsira. Panahon sa kasakit, ang dautan mulihok nga walay moral nga pagpugong, ug ang matarong wala mahibalo kung sila gipasaylo na. Ang katapusang pitong kahampak maulog sa dili, mahinulsulon ang katawan sa Dios, gibantayan ug ipanalitan. Ang matag grupo nangamdam sa pagsugat ni Jesus, ang ubang makipag-away batok kanya, ang uban sa pagdawat kanyang uban ang kalibay. Sa diha nga si Yeshua matapos sa iyang buhat sa pagpataliwala ug ang balaang espiritu mubiya igikan sa dili mainulsulon, ang kapalaran sa matag tawo masilyohan, ang mga tinumanon magpadayon sa pagbaton og balaang tabang o panalipod, samtang ang mga dautan maanaa sa kaluoy ni Satanas. Ang matag usa magpakita uban sa iyang kinaiya kung kinsa ang iyang gipili nga alagaran. Panahon sa kalisud ug kalibay, ug miingon sa mga bukid ug sa mga bato, umpag kami ug tabuni kami gikan sa nawong niadtong mga lingkod sa trono ug gikan sa kaligud sa kordero, ug igaingon niadtong adlaw anya karon, kini mao ang atong Elohim, kita naghulat kanya ug siya magaluwas kanato, kini mao ang Ginoo, kita naghulat kanya, kita magmaya diha sa iyang kaluwasan. Ilang gisalikway ang balaod sa Elohim, ilang gisalikway ang buhi nga tubig, aw nagkalot alang sa ilang kaugalingon ug buak nga ang mga tabay. Karon nagatubang sila sa maghuhugom, makapaabot lang sila sa kapungot ug pagkondenar kinsa ang mopagawas kanila. Nagmatinod-anon sila sa balaod sa Elohim, nakainom sila sa tubig sa kinabuhi. Karon sila nagatubangay sa ilang maghuhugom, makalaom lamang sila sa kaluwasan, sa unsang paagi dili sila mubuto sa pagdayeg. Si Satanas nagsuko sa mga salin, iyang gihimo ang tanan mga musimba kaniya og motunan sa ilang mga balaod. Ang naibilin nagpabiling na matumanon sa balaod sa Elohim. Andama ang kalibutan sa pagpakik-away batok sa kordero. Nangandam siya sa pagsugat sa iyong Elohim.
Gilaglag ni Yeshua ang tanan niyang mga katbang sa iyang pag-abot. Gitala ni Yeshua uban kanya katong mituo sa kanya. Panahon sa pag-atag, ang yuta pagkaaw asan sa higpit o pagalaglagon sa higpit kay si Yud Waw na umulong iniinang pulong nga. Ining abot ni Yeshua ang mga santos sa tanang kapanahunan uban mabanhaw ug ang buhi nga matlod anon na usab mukayab uban kanila sa pag-adto sa langit uban ni Yeshua. Mga daotan na mamatay sa presensya ni Yeshua, ang ilang mga patay ng lawas magpabilin nga dili ilubong og sa katapusan walay timailhan sa kinabuhi nga magpabilin sa yuta. Niya ang panahon si Satanas ug ang iyang mga manulunda matrangkahan sa kahiladman sulod sa usa ka libo ka tuig nga dili makalimbong kang bisan kinsa. Ang kahiladman abisos dapit sa kangitngit hingpit nga naghulagway sa himtang sa yuta. Niadtong panahona kung wala ang kinabuhi sa tawo niini walay demonyo nga mutintal. Kini mahimong usa ka panahon sa pagpapanandong alang sa mga rebelde ng mga anghel nga igapos sa kutay sa mga kahimtang nga walay posibilidad nga mobiya sa awaaw nga yuta. Panahon sa pagsulay ug nakita ko ang mga trono ug sila na nagmingkod niini ug ang paghukom gihatag kanila ug sila nangabuhi ug nag-ari uban kang Kristo sa usa ka libo ka tuig. Kung ang paghukom gisaulog sa wala pa ang ikaduhang pag-anhi ug gipatuman na ni Yeshua ang sentensya, nagatag og kinabuhing dayon niadtong mituo kanya unsay kahulugan niining bag-ong paghukom. Sulod sa daghang siglo gipakita sa Elohim ang iyang gugma ug nagtanyag og kaluwasan sa bisan kinsang nga nakadawat niini ug gitugutan usab niini kahigpit nga mulambo ang daotan. Sa panahon sa paghukom ang tanang kalibutan ug ang matinumanong mga manulonda nakahimo sa pagsaksi sa hustisya o kaluoy sa Dios diha sa iyang pagpakilagbot sa sala o pagsukol. Karon na ana-ana nila sa ilang atubangan ang tinuod nga resulta sa satanas nung pagmando usa ka walay sulod ug awaaw nga yuta. Apan kita nga nagpuyo sa teritoryo sa kaaway sa panahon sa panagsangka nga karon gitubos na kinahanglan usab nga makasaksi sa hustisya ug kaluoy sa Dios sa millennial nga paghukom. Kita bugos nga makumbensir sa gugma sa Dios nga ang daotan dili na mubangon pag-usab. Panahon sa kinabuhi kamatayon ug kamatayon. Apan kaninyo nga nahadlok sa akong ngalan ang adlaw sa pagkatarong musubang uban ang kaayuhan sa iyang mga pako og kamo manggula og managtubo ingon sa mga nati sa kuwadra. Sa katapusan sa milenyo ang mga daotan banhawon ilang gidawat pag-usab ang direksyon ni Satanas ug nakig-away pag-usab batok sa Elohim ug sa mga santos. Walay nausab ug ang tanan mga laglag pinagi sa kalayo. Apan sa dili pa sila malaglag ang katapusang pagsulay gihismo ang mga libro giablihan ug ang tanan nakaila diha kanila sa ilang mga lihok ug sa ilang pagsalikway sa igugmaong mga tawo sa balaang espiritu. Ang tanan midawat sa hustisya sa Elohim ang muhulod sa atubangan niya. Halayo sa pagkinabuhi nga walay katapusan nga silutan sa walay katapusan. Sila nagpantos sa ikaduhang kamatayon diin walay pagkabanhaw. Ang kamatayon ug sala natapos na. Panahon na sa pagpahid sa matag luha o pagtagamtam sa kinabuhing dayon ug malipayon. Panahon sa paghigugma o paghigugma. Ang Ginoo nagpakita kana mo sa karaan nga nangaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Usa uban sa may higugmaong kalulot gidani ko ikaw. Ug unsa ang atong buhaton sa bag-ong yuta alang sa tanan nga kaangturan. Ang krus ni Kristo mao ang siyensya ug awit sa mga tinubos hangtod sa kaangturan sa malinawon mga kapatagan sa daplin sa buhing mga sapa ang katawan sa Dios makakitag balay.
Ito ang walay kamatayon nga mga salabutan, mamalandong uban sa walay katapusan, nga kalipay sa mga katinggalaan sa gahom sa paglalang. Ang matag faculty pauswagon, ang matag kapasidad maduganggan. Ang pag-angkon sa kahibalo dili makapakapoy sa salabutan o makapurot sa kusog. Ang labing dakong mga buluhaton may imo mga matuman. Ang labing halagdon ang mga pangandoy matagbaw. Ang labing taas na mga ambisyong matuman. Ang bagong ang mga kahitas o ang motong aaron butong buntugon. Bagong ang mga katinggalaan, mga pagkadayegon. Bagong ang mga kamatuoran nga masabtan. Bagong mga tumong nga makabahe ait sa mga galamhan sa espiritu, kalag ug lawas. Sila nagkigambit sa wala, mahulog nga binuhat sa mga bahandi sa kahibalo ug pagsabot nga panangkon sulod sa mga siglo ug mga siglo diha sa pagmalandong sa mga buhat sa Elohim. Uban sa tinaw nga panaw-awon ilang gikong gisindirar ang himaya sa paglalang, mga adlaw ng mga bituon, ang mga sistema nga saan ay ang gihatag kanila naglibot sa trono sa Elohim. Ang dakong kontrobersya natapos na, ang sala ug ang mga makakasala wala na, ang tibok universo limpyo, ang usa ka pulso sa pinag-uyon, ang kalipay maipitik sa halapan ng kabuhatan, gikan kanya nga nagbuhat sa tanan, nagdagayday ang kinabuhi og kahayag ug kalipay sa tibuok gingharian sa walay kinutuban nga kawangnangan, gikan sa pinakagamay nga atumaw ngadto sa kinadak, ang kalibutan, ang tanang butang buhi ug walay kinabuhi sa ilang walay landong nga katahom ug hingpit nga kalipay, nagpayag nga ang Elohim gugma